Ang virus kung diston ba? Nakuha. Nah, stress ka dia. Lagay naan me delegay. Ayo. Ayo. Dadah kay. Ini na ba kaya ko? Taday na day. Tara. Ini. Ako na. Asa. Imo din yung gipatasan. Asa. Let's bi. Kay mutabog pa tadi bi kersatan na bi. Dagan ko. Wala ka gisingat be? Wala. Daw, wala siya daw. Parang ba? Pag-share ba? O gunit ang mutabog tadi ako kanina ikaw. Di ka magdagan no? Kadung ka karon, bum ron. Nya, delikado man ang tanaw juga diri nak. Live on live. Dagan. Di mo dagan ka po. Stop na dagan. Nakay. Takit do puti erde. Na, awal lagi. Ngayon, saan man na ron? Muli na nanta. Now. Tara na. Ayun na. Ang hina, anak kasi malagi hina lang nakalakaw. Tara. Let's go guys. Ay, lagi. Hindi, pag daplin lang ka kayo. Ano, pag nasakyanan na kasi daplin. No. Dede. Ano kaya ko yan? Asa ba ka mahadlok, anak? Asa ka hadlok dia? Taka na mo ka eh. Ano hadlok mo ka? Dito. Asa kita agi ato, nak? Asa kita agi ato? Di ba asa kita agi ato? Di ano? Dito no? Ano, paliko no? Pawala. Kalimot mo ko. Sumala. Taro nga. Di. Di anak nagkalat eh. Let's go. Talong oh. Kaon ka na, bi talong. Oh, taon ko ano rin. Di ba, kaon ka na. Palit naman si mami. Talong. Ano, talong oh. Ito mo. Ito. Pero, bunga. Ano? Daw, tata. Ay, dili na. Tata, ani oh, tata oh. Tata di. Pakita. Kalabasa. Talong. Ada bigas deh. Migas na. Sabak kay ka. Kau dadak. Ngunit tadi ka tadi kay pag dito ha dili mo dagan-dagan kay dito sa kuana kay mag ugma work naman si daddy ugma. Dili na. Aku pakai. Aku ba. Untre. Diri ta agi. Ini ke rumah mo tanawa. Daplin ka. Diri ha. Daplin ta. Dili magdagan ha. Daplin lang ana. Very good. Konnichiwa. Konnichiwa. Hina. Hina. Konnichiwa. Bye-bye. Bye-bye. Asa kita repit di? Tamat tu. Kita ni ka. Asa? Tamat ka. Si tamad. Di ba asa kita repit lagi? Street pa to no? Papa ko bi. Nah, wala na ni. Mao na ni akong ingon mo. Kapoy di ka? Hindi na, baba na. Baba din. Mao na akong ingon mo lagi ba? Asa gitu, Pi? Street ba to?
pagsaba. Lagi pagsaba ba? Ito ko dala kulde. Naamo mo. Ay, school ka. Gusto ka school ka rin. Kasi Bat. ito, magliko ta sa tuob, no? Oh, ito bata. Sa tuob rin ta magliko. Iko man to. Dire. Loy. Asa? Ito dulo to. Magdire, oh. Liko ta dire, oh. Dire. Di man na mao di. Ah, dire lagi, oh. Dire, oh. Narang, oh. Mana ang ingon mo ron? Dapat nag-bike lagi ka. Kita di baba. Ayo, ayo. Baba. Nga naman? Baba. Malakaw na ka? Kita dili pa. Kita. Talon. Ah. Asa yun? Tara. Uy, ni rumah. Asa ni rumah? Baba ka? Oh. Yan na niya, dito na unahan. Lakaw lang sa ka. Ha? Tapos man ko ano di ko na tumado. Pasti ka. Gunit ka na. Ay, pagluwag kay ka. Tamad man ka din. Ha? Tamad. Tamad, ikaw tamad ka nagbababa ka. Ay ayo. Kadong taon. Kadong sila oh. Kadong sila oh. Klaro, nagbababa. Tugde. Kita de. Baba sa ka? Walk na ka? Dili ko. Ita. Yan na. Mana? Ay, sa, ulit. De mana de? De. Baba ka? Nga naman. Ita. Di ba nga naman? Ito baba. Ah, Itay. itay. Dili, ano yun? Luwak na lang ka. Itak baik-baik ay. Hinahinay lang taglakaw, hinahinay lang ta. Dili lang ka na ko diri, magkotog bike di mo. Wala ni. Tamad mo nung lakaw din guys. Tamad ka, no? Tamat man ka kau inay man ko to kau nani. Lakaw lang karon kay hinahinay Ay daw to no. kau dala ko di. Oo. Ay tadi. Ka di. Sige. Walk na kita tara kasi school uli. Ito. Oh, tanada ko. Tanada ko. Ay nako. Napoy si daddy. Tanaw daw ka di. Bugata. Tanaw daw ko di. Tanaw ka rin. Daw. Ulit na. Daw. Daw. Throw. Throw. Unya na. Dito na unahan. Hangak bi. No? Hangak ba? Dapin. Na kini ke rumah. Okay. Lagi. Abid, mara ko gingon nimo. Oh, kasi ni. Nak. Mana kung gingon nimo? Ni, pamino ka daddy. Mana kung gingon nimo, pag mulakaw ka mag-amping jud ka ngano man. Madagba na pug ka, mapangos na pud na ang imong jaman. Tuhod. Busa, mag-amping, maghinay, mag-amping, no? Oh. Inom ka water? Ay, nahinay lang ta para di ka po yun. Ating kamay. Yung piginom sa gute, sige.
Daddy pwede nung gud kamay lang. Abri, abri. Yak, yak. Pili ako ra mga pataas. Yak, yak. Ako ra ano. Trawa sa si Daddy. Yak. Uhaw ko ba diri oh. Diri oh, ano nako. Dilim nako perason sa imo pag-inom. Oh, Abri, open. Ni open. udala o kolong. Oh, school. Sige na. Open na. Dili ko. Ima, ana man ka mo inom. Di ba ana imo ang inom? Ako ana lang oh, palayo lang ako. Sige. Gamay lang good. Oh, ana man ka mo inom. Yaks man na imo ha. Oh, yaks. Dili ma. Oh, sige dili. Oh, sige dili. Dili na, dili na din. Oh, ako. Sige baba nimo. Daddy kay layo lang dili lang. Na. Ani uhaw kay ko. Gamay lang ba ana lang. Wow, bako, wow. Duday bako. Bugay ng hatag tubig. Duday bako inom. Pag konnichiwa ni tao. Unsa niyo paingon? Unsa niyo paingon? Konnichiwa. Ana ra good? No. Napin. Konnichiwa. Konnichiwa. Sige na, hinahin talaga. Ayun na. Hindi kay happy tata na abot dito pa. Isa lang kalikuan. Abot na ta no? Di, lola. Wala ko lola di. Ito mura ka og Lula. Wala ko lola. Mura Lula. Mura ka Lula. Uy, work na to si Mami. Di na rin kami ngawan na Mami mag-work. Mingaw no? Linga po to mami. Pero nananghid ka Mami kanina. Napapalon. Uy, wala. Nanghid ka Mami kanina. Yun saan mo pagingon? Dali kayo para maabot ito. Tatin.